PS love you. Ay, nahala, sige. Huwaton ka na mo, Dinisdan. Thank you! O gusto ko magkasiguro nga hawatan ko ninyo. O banon ako si Piolo sa amo, samtang mag-ilis ko. Piolo! Tanawagin ko, Piolo, ha? Tana! Glover, ayaw ko guyura. Uy, ano ni mga puna ko, dili? Dili! Kay uban man mi. Ikaw kung mo uban ka, aw bahala ka nay. Basta, sa gawas lang ka sa amo mo huwat kay gamay raman kaayo ang amo gipuy-an. Maghuot man ta kun musud pa ka. Igo raman ming piulo dito. Milo, ikayo po sa akong bra. Ha? Katabaghak ba yan ni mo, oy? Nakakita na kagbatanon nga gibugnog tigawang Clover, ha? Wa panay. Karon, makakita ka na gid sa akto kung dili mo pa nabuhian ang bukton sa akong apo. Bugnoon ta magyud karon bata maghaka ka kay naglangan lang gyud ka namo. Buhi! Nanay ba? Kiljoy ka ayo. Pilo, kiljoy ka imong nanay, uy. Sige na lang, uy. Una, gibuhian na ta ka. Ayaw na pagdikit niya, ha? May buhi na gani ko. Hasta pa ba ang pagdikit niya? Dili pwede? Malambahan ta magyud ka ining bagron. Nay. Ha? Ha? Unsa man? Nay, ay sa. Ay, gipahay blood ko ining bayhana. Nay, kalma lang, nay. Nagdali ba gani ta kay maliit ka na. Langay-langay yun man hinuon ta. Tara! Nay. Glover, ato na mi. Okay, bye! Apas ko ni mo sa school, ha? Alo! Na-excite na hinuon ko og balik na mo eskwela. Taon-taon na na bakong undang da. Kay bawa ba ka kuno? Basta. Basta kay bawa lang kumusuwat og mo ihap. Wa na, daog na. Eskwela na. Magdali ko. Mag-ilis ko og dali-dali. Ay, wapar pa ko'y gamit sa eskwelahan. Pero, sige lang, uy. First day pa man bitaw sa klase. Magpalit lang kong usa ka ballpen ug usa ka notebook. Ang importante, nga may lipstick kong da. Oy, eskwelahan. Ayang dagan, ha. Paabot ako. Nagdagyod tog tigaw si Clover da. Mada pa man unta to ganina nga maglakaw ra ta paingon sa eskwelahan kay duol-duol raman. Mada ra mang lakawon. Pero galangay-langay lagi tong bayhana. Ay, ni high blood kog sayo da. Kuhaan na hinuon ang atong sidsiyo para pligtian ni. Para baw naman unta to nimo. Nay, naku pabaw ni nay, oy. Onya, wa kay recess. Di lang mo resist good. Nakapamahaw masag ko. Paniod to lang ko lahos. Maglantaw kas uban nga mga og snacks. Unya ikaw wa. May kwarta pa masab ko, nay. Ang kita din ako ganing kadlawon di ay. Imo namang giintrigar na ko ang tanan. Giingnan bitaw ka nga dili ihurot og hatag dako ang imong kwarta. Imo man gyud gihurot. Mangayo ka lang kung may paliton ka. Kaya wa mas ako'y gamitas kwarta. Pes na anak karon ha. Dinhin na lang ta manghatang og sakyanan. Malate ka na gyud ron. Subong ka, gudi mo, oy! Kuyo ka magana ko! Uy, sila si Potensyano man lagi nagsikapitan. Sila gid nay. Kap! May buntag! Isya no. Padagsa naman lang kayo kung makakita di mong mugawas sa inyo. Kaya wala man ko, kuwan. Kabantay ka niyang, wala naman ko mag-aktibo. Kabantay ka na. Asa man day mo si mong apo. Adto Manakaw. Nami lakaw lolo. Mayo kay mong giubanan si lolo ni mo dong, Potensyano. Mao gyud. Mayo na aron may makabantay ni lolo ni mo. Mao gyud na. Butan ba ako? Lay ba to ba? Kamo asam di mo nga nag-uban mo sa lagi mo ni kaning nga bugiro ng mga apo. Ay, Ha? Kinsa man? Ikaw god. Naday lang apo si nang said nga ikaw raman. Kini nga akong kagwapo nakapahambugiro na ako do. Tingali husto ka. Hambugiro ko. Ang bugiro. Salamat, Potensyano. Hoy. Ay ko sige tawag po ni siya ano be. Junjun lagi ko, Junjun. Junjun imong angga.
Pero potensyano magyug ka. Diyon mo ang gawin Pugni ko lo! potensyano. Pugni ko lo! Pugni ko lo! Pugni ko! Puyo. Puyo. Ada, puy akong kamot do. Budak puyo dia. Di ko kapugong mo. Ha? Salamat ka lo, nga na akong lolo. Huwag na kasi mong nanay, kay wapa na! Hayang kong takag, naigo ka sa kumo. Tarong ba? Lagi! Gidaw. Bagay tagamay, malagpot pa kong dako. Oh, Ge. wako sa kung maigo ka sa kumo ha, gagad yung ko mo. Gi. Oh, wala ko sa ha? Sa mo lo, di kang pugong ko lo? Dong, ayaw lang sa dong kay malate na mi dong. Kami sa nang maliit na sad mi. Do, sunod na tabagay do, kanang magkita ka sa ling dapit. Dili lang dinhi kay mawawan si lolo nga kanhi Kapitan Del Barrio. Oh, sakay na piolo. Yun na. Nay. Sakay na usap, potensyano. Di, Ako yung nagsakay. Pauhay ka, Piolo. Ha? Nga naman. Kaya amo ka rin sakinan. Si nanay may nagpara. Unya, amo man yung paseruan. Unya, musakay man mi. Yung masakay mo sabi. Pues, wahi ka. Nay, sakay na mo, nay. Kapitan, kamuyo na. Salamat Ay, po. dami. Ay, ako lagi una. Ayaw mo kulit akong bukto ba? Bago ni ron. Sige. Da. Hala. Potensyano. Midayib lagi ka diha. Nindutan sa daha. Nga nang ikalita mo kung nagbuhi, ha? Nagos mo rin ako. Oh, ingon nakabuhian ka. Unya lang juga. Unya lang yung kabagay kita. Unya ka lang yun. Ay, ni Ana. Para lang me. Kadiyot ha, kay manaog may ha. Piolo, tana. Manyaog na sabta potensyano. Ako yung una, be. Nangkulit na siya ka, ha? Paunaha ang mga tiguang o pakanaog do. Unsa man ka? Sumuka, gini mo, eh. Ayan, nindutan Galing na ba sa ka? daha. Oo! Nakanaog na siya! Yan! Sine. Okay. Ay! Tanawar ako! Nagkaroon na pagkanaog dali-dali ay! Kanit lang! Ikaw ha? Galing na ba yung ka ha? Hindi na yung agsamo ka? Do. Hilom na do kay ni anak tatungod sa eskwelahan. Apo, tana. Manood na ta. Paksit ka ron. Oo, nay. Tanaw sa potensyano. Manood na sabta. Salbakota. Magdungan ta nila ni. Sedes, Kap. Oo. Gani. Ay, naunsa ka? Kalimtano na basab ni mo si Des? Si Kapitan bitaw ko. Nalimot ka na? Ha? Nalimot ka na? Muna gidangat Ha? na to ini. Ay, Diha sa Bantay demo ka? sa eskwelahan pa ingon, Kap. Awu! Kabantay ka na? Ay, kung ina nga mo balik sa pag-eskwela kinis potensyano, Kap. Oo. Akong ipa-eskwela balik. Kining imong apo. Muskila siya nigbalik. Unsa Ay, man? oo, Kap. Eskwela ka, ikaw? Unya, giubanan ka siyang lula. Pagkauwaw! Ngano ikaw? Wa sa di kay giubanan sab karon? Wa! Igor man kong gihato ni Lolo. Kaya may tuyo sa siya din sa eskwelahan. Dili ba, lo? May toyo ko? Oo! Unsa ganito? Hindi. Bakuta. Oo. Yato di ka. Kay di unya ka mo sa klase. Ha? Munda na sab ka. Mo pa'y pagsugod. Bangag sa ilong, lo! Ha? Ay kabala ka, lo. Dili na kumundang lang eh. Gadahan akong muskwila, lo. Kung kanang naglakaw pa ingon din eh. Maunang akong maestra. Isabay. Oh. Siya? Maestra siya nining eskwelahan? Yes! Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Ngano ikaw? Wa sa di kay giubanan sab karon? Wa! Igor man kong gihato ni Lolo. Kaya may tuyo sa siya din sa eskwelahan. Dili ba, lo? May toyo ko? Oo! Unsa ganito? Hindi. Bakuta. Oo. Yato di ka. Kay di unya ka mo sa klase.
Ha? Munda na sab ka. Mo pa'y pagsugod. Bangag sa ilong, lo! Ha? Ay kabalakalo. Dili na kumundang lang eh. Gadahan akong muskwila lo. Kung kanang naglakaw pa ingon din eh. Maunang akong maestra. Isabay, oh, siya? Maestra siya nining eskwelahan? Yes! Daw siya ba kagwapa gud anang naglakaw pa ingon din eh. Kabantay mo na. Lo, si Denise bitaw na. Ang umaabot akong pangasaw unon. Unsa? Sako ka? Suya ka? Ngitagi mong gwapa. Kining, Nay. Pauli na mo si Kap, Nay. Ikaw na'y bahala ni Kapitan nga matod sa ilan, Nay, kay mawa niya na. Ay, kabalakan ako, Nay. Sigurado na ako nga dili mundang ini. Babay, Nay. Amping mo sa pauli, ha? Oy, asa ka? Oy! Ayay! Oy! May tagbo ni Denise ang kanahan ay. Tagbo sa ko. Oy! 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 Si Ma'am Denise Mandeka na. Siya ang giingon ko sa kong apo kagahapon nga gwapa niyang mamahimong maestra. Kap, tana Kap. Sila na'y bahala din sa eskwelahan. Murag nakakita nag-inspirasyon ng atong mga apo. Gani. Abi kong maliit ko da. Hi. Oh, ikaw na, Sad? Oy, watak, oy! Ngano ni amang ka? Giat niyan ko ni mugtoyo din sa eskwelahan? Mahimo ba? Piolo. Bisag ko sa pay pangani mo. Mahimo ba? Makapila ta nakasultihi nga hunungin ako. Hangtod ba din sa eskwelahan dili gyapon ko nimo buwagan? Ha? Kita na di ay. Wala lagi ko ma-inform. Unsa? Ingon magka nga, dili ka buwagan. Wapaganit ti kasugta. Unya, buwagan na. Hi, Denise! Hello! Ni ata sa eskwelahan potensyano. Tahora ko. Ay, sorry na good, ma'am. Daanan magud ko nga sang piton kasi mong pangahan sa didto pa kasamo. Oh. Ngisi man ka diha. Kailan na day mo? Dinis di ay ka? Wa kadungog, ha? Ma'am gani kay nata sa eskwelahan. Bungol ka? O di ka magkakita, ha? Maestra na si ma'am. Ma'am Denise, dinhe. Maestra day ka, ma'am? Please lang. Unang adlaw ron sa klase. Dili ko gustong magguba ang akong adlaw. Paagian ako. Ako'y da sa imong mga butang be, ug bag. Ano kami mo da? Aron dili bugatan si ma'am. Ayaw na. Kaya ranin ako. Uwaw. Aray! Double impact, ha? Aray! Kaduha man doon! Kita katuwa mo? Kasi ko hilo, ma'am, sakit niya yung kilid. Aray! Sa ang magbutang-butang ha, potensyano? Makasa ka na ni Lord. Ay, Diyos ko. Kinahanglan makabiya na ko din eh. Excuse me. Musod ako sa gate sa eskwelahan. Dungan ta, ma'am. Ako na da sa imong mga butang. Dili lagi mahimo. Dili pasudlon ang dili estudyante din. Estudyante man ko, ma'am. Makasud ako. Unsa? Estudyante ka din eh? Oh, Ginoo ko. Andi naman tingali ko din mamatay sa'yo eh. It's okay. Kaya rin ako. Wato pa ako sa principal. Ay, supal-pal ka no? Wa ihatag ni ma'am ang iyang bag o mga bit-bit nga butag. Kanindot yung tanaw nga maglakaw. Samot ba nga nagminiskirt? Kanindot rag sampot na. Puti ra kay lukon-lukon. Woo! Nabuang na ka? Woo! Pasinhapit na. Niyab, nabuang yung tingaling buang. Nangisi man nung tilikod. Hoy! Watak, hoy! Sila magpamiya, ha? Mas gwapo pa naman ko ni mo! Ari ka barkada na ako, arong matagdag ka sa kagwapo! Hoy! Kada mo gawa! Hoy! Piolo! Oy! Dawang! Kagwapo dyan. Ay, babuang ko ba yan? I know, right? Adya ka diha. Adya ka diha. Iyon kagwapo ko. Dugay na akong nahibawa na. Okay? So, thank you. Ay!
Kailan ka patakalag pasagyan? Kabantay ka, ana. Unsa? Di ka ikaw, no? Kinsam na nga sige magtanaw na ko diri ha? Diri nga side. Diya nga side, pero di ikaw ang tanaw. Labaw na dili ikaw ang gipa sabot nga gwapo. Kinsa man day? May laing pa day gwapo din ni sa room, gawas na ako. Ay, wag ka ba eh. Klaro, ana. Nay, kanadyan siya, oh. Ako lagi ako. Ay, babababag di, ha? Ay, babagan na gani mo. Ay, babagi akong tadlo. Di lagi ikaw. Kana lagi siya. Di ba, girls? Gwapo kay siya. Tingog, girls, tingog. Bro, sige pong bayot, tingog akong girls. Ay, pwede magbalot ang chair. Gusto ko magpaduol anak niya. I vote on niya. Ako na siyang i-vote. Kabantay ka na, i-vote ako siya. Prince Charming, o ako ang muse. Ay, tawam! Hilas. Balag ka. Basta kay balot ka. Ano man? Kay, magpaduol ko anang gwapo na itong classmate. Kanay, ala, kanawa, oh. Ay, maya ka nagnoon na limog lingkod, kinaan ko anak niya. Si Piolo? Hilas. Gwapo na. Mas taas na siya na ako. Mas maskulado. Og mas gwapa lagi. Ay, balot tabi. Balot ka. Hoy. Unsa man ha? Ngano mi sabok magana ko ha? Kundi ka mapahawa, musabak pa ni mo. Unsa? Hoy, bastos. Dili ka mo patro bayot. Laban ang di ko mo patol, diot. Unsa diyot? Ang imong atubangan, diot. Unsa na? Alas siya, wakasabot. Diot ba? Awagas, bisan ako ng gilingkoran. Marariga po nugwa, kabantay mo anak ng diot. Game, masabot, oy. Gibilin din mo sa inyo. Ako mga girls, maragig bayot ang tingog. Hoy, bayit buwang. Ay, naon sa magka-op yun. Sorry, wala to you. Yung ang gitokmad. Nikagakos na ang pwede mo gwapo. I'm Gemma sa school. Gemma. Jordan sa amo. Dine Gemma. Katawa mo mga girls. Okay. Katawa mo. Sige. Ay, hilom na mo. Gamay kayo mo katawa. Hilom na lagi. Ay, kabantay ka na. Ang ilang baba lang katawa ka na mong smile ba. Ay, ang ilang baba katawa kayo pero minus kay tingog. Baya, ay. Nagkakos na ko ni mo, papa. Ano ba? Buhay na ko ba? Ano? Ikaw may nagsigagakos na ako. Kay buhi. Ay, ano ba? Okay, di ay. Oka. Kaslurpy sa mas skills. Ay, baka matgamay. Kos, mas gahi pa ko na. Tinood? Lagi. Di ko sure. Kaya wako na feel nga gahi. Nga, gilingkoran ako ganiha. Kawante nga anak. Inom na mo. Nanas ma'am, inom na mo. Ay, kagwapa ni ma'am. Uy, murag ako. Okay, everyone. Please settle down. Siyang amo advisor. Mura ko ako'y makatunan ini kalaki. Hada, ahak baya ini, uy. Mura ko bawa sa kalibutan kung ang naong ni ma'am ang kanulang naasa kong atubangan. Ni anasan sila. Under sila na ako. Kinuo ko panabangiin taon. Since it's our first day, let me introduce myself first. I am Denise Serna, and I will be your class advisor and your English teacher. So, introduce yourselves, starting with the front row, please. My name is Kenneth Macabre. Just call me Ken or Net for short. Thank you, ma'am. Ikaw. Hoy, ikaw na. Barog na diha. Nung sige magpanampiling diha. Ma'am, ako na lang una, ma'am. My name is... No. Siya una. The man in front of you. Introduce yourself to us. Ha?
Stand up. Dali, uy! Kadyot lang, ma'am. May mihigot siya kung liston sa sapatos din sa kilis bangko, ma'am. Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. My name is Kenneth Macabre. Just call me Ken or Net for short. Thank you, ma'am. Ikaw. Uy, ikaw na. Barog na diha. Nung sige magpanampiling diha. Ma'am! Ako na lang una, ma'am. My name is... No. Siya na. The man in front of you. Introduce yourself to us. Ha? Shit. Stand up. Dali, uy! Kadyot lang, ma'am. May mihigot siya kung liston sa sapatos din sa kilis bangko, ma'am. Kinsay? Oh. Nagsigi og katawa sa hilom si Potensyano siyang luyo. Okay. Badbara una na aron makabarog kag tarong to introduce yourself. Yes, ma'am. And please, unang adlaw pa lang nato karon og maingon ani na nga panghitabo. Dili na ko gusto mausab pa ni ha. Am I understood? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ako, ma'am. Kita nagigot. Paipalong bayuta kay at nga nagasgawa sa pamuhi. Sige. Alaman! Sige ron, tabangan ka na muklata. Sige. Yes? Wa bitaw, oy. Nakato, bitaw ko, ah. Nga, nadamgo ko, ah. Lagi. Ana ba? Daw. Bantay lang ka doa. Ay, salamat. Break na gid ko. Hi. Hi, sir. Kumusta ang first day sa klase ni mo, ma'am? Ay, unang adlaw pa lang, sir, pero murag whole year na ang stress. Unsa? Ay, bago ka manggod nga maestra din eh. Mao nga gipahandol ka sa principal sa pinakalisod nga mga estudyante. Ay, good luck to me ini, sir. Yeah. Good luck to you. Oh. Randy di ay ito. Denise. Welcome, Dennis. See you tomorrow. Bye there. Okay. Ay, lamoy nagyuhat. Piolo, asang inyo, ah? Tanam ka. Piolo di ka? Yan naman. Ha? Ya. Ya. Bago na ko mga... La. No. Lazar, no? Sige. Zero, ah? Sige pa naman. Tuwag na dilo ko. Ha? Kapitan akong nulo din sa una do. Kitsa. Si Potensyano ang angsin nyo. Kitsa ba? Kitsa ng utan na. Bagay ito niya sa gawasab. At ngan ka buwang ka. Asa kagi dapit ha? Asa kagi? Ano masalti ba ko nimo? At nga mo ko nimo? Hilas ka. Hadlok lay ka. Paway mo agi ko. Wala, ha? Pwede dito siyang muaging speaker side. Ari kitsa, agi sa kong side. Naasad ka, no? Unsa? Patensyano, ah. Ha? Patensyano, ah. Baya ni mo. Tarong lihab. Tiziano, pasag din na si Jordan. Oh, ay, nakailan na ako, naka-remember siya sa akong name. Ay! Nga naman. Yun siya ako siya ha? Ay, wala ha? Bayo, oy. Kabugat og bukton mo, agbay ha? Gamay kag bukton, pero bugat kayo ha? Ay! Oh, sa, gyud may nakabugat din sa. Ayaw ba? Ayaw. Diyan akong bukton sa mga baga. Ay, Diyan lagi ba? Ay, lagi. Di daw bagon ka nun. Oh, mamarigla kag manghod, noy. Mamarigla ka. Unsa? Unsa bing gayon? Noy. Ilas baguwang man ka na mo. 16 pa man ko. Kabantay ka? Oh, sweet pa kay ko. Sweet, wa nga kab. Pamilaw tingog ko. Sweet ka. Manuyong ko ni mo, manuya sa nao. Kani. Si Piolo, kay kami lang idara ng bayuta ka. Ay, mayano. Nga naman ha? Nga naman. Ay, di lang. Ano? Potensyano, Ay, hunungin na lagi na. ay. Huwag ka sa kalsada aron nga mamarigla ka. Niya ka sa eskwelahan. Buenas Jordan ba? Papa P. Help. Nya kung dili ko. Unsa man, ha? Aw. Nisim ka.
Ay, ngan dyan ay. Bisa mo siya gwapo. Papa P, dadalang ko sa inyo. Imo ako kanang imong kanang may bahay. O bantay nga anak. Wa na sila bay. Nangabang na sila. Ay, kanang yabangan day nilang bay. Bay mang yun na. Ala ha? Siyong ha, siyong. Unsa? Sunga ko? Ah. Ibuguan ka na ko? Ah. Yaman sa... Potensyano, potensyano. Ha? Unang adlaw ron sa klase, di ba? Oh, nga naman. Tingali, dili ka ganan nga maka-absent og may, no? Nga naman. Kay may black ang duha nimo ka mga mata. Unsa? Ay, ganahan ko, anak. Ay, wala, mapanda siya. Kabanda ka ng panda. Go ko, Papa P. Go, go, go. Yaman sa bod. Bagay ta, be. Ha? Bagay ta. Gini na pa ka. Labang gini bayuta. Bumbuang mo na eh. Sagtabang ka mo duha. Wala, kalamigit sa iyang pahiyom. Ay, nagdagin og come here. Ay. Hilom, hilom, hilom. Ay. Wala, comment na sabi ni mo. Isa mo sa kanim sakit bara na. Sakit bara. Potensyano, gamay na lang. Dako dukom tani mo. Dako na ko. Ganahan ka? Oh! Tabang pamutanan. Unsa man, ha? Tabang mo? Ali! Adto sa hawa no? Hawa, hawa, be, hawa. Hawa! Ay, ano ba na puti? Ay, batik batasan. Liwat siyang face. Unsa? Unyak lang bayuta ka. Bagkita tas gawasab. Waton di ka! Kamutanan! Waton ta mo! Awa na mo! Awa mo, ha? Ikaw! Ikaw, ha? Bantay ka mo! Ha? Kita ka rin! Ha? Gamay ko mo, ay. Kamay mo! Katilaw ka libuang nga unya bayuta ka! Ali mo! Sunod mo lang ako sa gawas! Sige. Pabuta mi. Ali, gugod! Oh, Ala, bidagan pa ingon sa gawas. Bidagan. Ba't tinudoon to niya doon? Ala, tinudoon ta. Yakang at yun sa gawas. Madlo ko. Taksak ko. di lasa. Ah, kano sa man? Sunod na lang. Promise? Ay, ayaw ba? ang unsa? Ayaw kong smiley. Huwag ingon anak. Kaya may love niya ako ni mo. Ay, mulakaw niya ko sa amo. Kaya ato na ko po yung inyo. Unsa? Ano, be? Ay, gwapo. Yan siya, ay. Pakusit na lang, be. Uy, kabusok. Ay. Imong yung tungahon to nga bugeros gawas. Makigsukmag kayo kaniya. Daghanag mga estudyante, uy. Usa-unta ko ini nila may gawas karon kay namuhi na. Wala. Nindot pa sa pamation ng estudyante ka. Uy, dugay sa miingon ni kuan, uy. Ni Piolo, uy, nga mo eskwela di siya balik. Wanong ko makasabay niya og pa-enroll. Huwat na lang hinuong ko niya dinheron sa gawas sa gate. Aron nga, mura sa ugdungan may ugpauli gikan sa eskwelahan. Ay! Lala! Si Potensyano man ang nagdagan pa ingon din eh. Hawa ko ba? Potensyano! Ay, ko mo ba? Bahawa! Ha? Bahawa ba? Nasa kayo hunong sa ba? Hunong sa! Hulo! Nga naman to siya nga kusog magkay siya gidagan palayo. O saan mo yun itabo atong tawanan? Uy, mura magdakakita og abat. Ang guard! Pasudlan na lang ko, bi! Kay namuhi na bitaw mo. Kuan ka nang sundoon lang ako ang akong uyab. Sige na ba? Ay, naraday siya, oh! Naglakaw pa ingat din, eh. Piala! Hi! Gaya ni mo magawas, oy! Clover. Ang imong kamot. Ano di ay? Ay lang ka nagkapit-kapit. Uy, ni ata sa eskwelahan. Ansay na, Naikog ta sa ba mga estudyante? Nga naman. Karon pa sila kakita og babae nga may kupot sa bukton? Ay, dili ra kupot ang imong gibuhat, Clover. Ang imong Ano man? Unsa man ang? ang imong dughan, imong lasag nagipaod sa kong bukton. Ay! Napil ni mo? Pili mo. Sige na, buhiin ako. Dadan sa ko.
Asa man ti ka dada? Sa mabugnaw dapit. Karen. Puyo, Clover. Libre ra, promise. Ikaw pa'y akong bayaran. Pero, less 50% lang ha. Kay, gamay mo kay kung kita kagabi eh. Masa? Tanano. Ato tatito kay, dili kay bagnos ra nako ning ako yutas ni mo. Ako pag yun ipadi. Ano sa puno mo kung papo? Dali ka ganahan mo di. Ginoo kining babaa. Clover, mahimo ba? Kung gusto ka grispiterante ka, pagbaton og gamayng kaikog og respeto sa imong kaugalingon. Okay? Okay, unsa man? Kung buhaton ko na, makagusto na ka nako. Kay buhaton ko na, karon gyud Piolo. Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Sige na, buhiin ako. Danasa ko. Asa man ti ka dada? Sa mabugnaw dapit. Karen. Puyo, Clover. Libre ra, promise. Ikaw pa'y akong bayaran. Pero, less 50% lang ha. Kay, gamay mo kay kung kita kagabi eh. Masa? Tanano. Ato tatito kay, dili kay bagnos ra nako ning ako yutas ni mo. Ako pag yun ipadi. Ano sa puno mo kung papo? Dali ka ganahan mo di. Ginoo kining babaa. Clover, mahimo ba? Kung gusto ka grispiterante ka, pagbaton og gamayng kaikog og respeto sa imong kaugalingon. Okay? Okay, unsa man? Kung buhaton ko na, makagusto na ka nako. Kay buhaton ko na, karon gyud dayon, Piolo. Sige na ba? Pag-usab dili para sa uban, Clover. Kung dili alang sa imong kaugalingon, Okay, sige. dali ra man di ka ikasulti. Sige na, buhiin ako. Ito time pa sa. Sino ba sad? Time pa. Ang sa may akong usbon tuod. Nga nindot naman kong manamit. Sexy ko. Ingon magani ako mga customer ay ganahan kay sila nako. Ganahan sila sa kong make-up kay bagay ra ko nun ako. Unya, kanang lambing pagyud ko nung kaayo ko. May ko nung kaayo ko mo kumot sa kamon. Baba ni mo ba? Baba lagi mo. Butangin lagi nag-break lang baba ni mo. Taon. Kaya mabatian ka sa uban. Kadaghan gyud og estudyante din sa syudad. Ikumpara sa probinsya nga akong gitudloan sa una. Mulahos na ko pauli sa akong giabangan karon. Aron si Piolo man ang nakatapit sa gate nga may gikauban ni babae nga sexy kaayo. Ug gisapungan niya ang babae ni. Miser na. Miser na kadut lang. Ano na aman na sila diha? Wa ba sila mahibaw nga daghang mga estudyante nga mga gi? Dennis. Oh, Sorry. Huwag ka magpulingi kagitawag ti ka. ha? Sorry sad. Wa ko makadungog. Saba mo gud kayo ang palibot. Oo, bitaw. Mabitaw nga gigok ko na lang ti ka o gikuptan sa baga. Milingi si Piolo din ni namo. Ug hait kay sa tinanawan. Gikuptan sa kauban niya maistro ang iyong abaga. Ug wa kini niya kuha. Hoy, nasuko ka? Ha? Na naguktok man ko kagalit diha. Ay, wa, oy. So, tana? Ha? Asa man? Dito gani sa akong giingon ka ganina sa mabugnaw dapit. Kay alimuot kaayo. Magpabugnaw tana. Tana samtang sayo pa. Pas. Last 50 gani. Pas gihapon. Free. Bisag pakapilan pa. Pas gihapon, Clover. Sige na, pauli na. Siya po. Ikaw ba yung akong gianiyog tuyo din niya? Alit na
ba dili nun? Dili na lang ta manood sa bugnang dapit. Naka na, magpainit na lang ta. Ato ta sa inyo o baka sa amo. Clover. Clover, ay lagi siya pagsigikapit na ako. Buhay ko ba? Ay, ate kay ka ba? Ate kay ka, uy. Wapit si nanay ni Budin niya. Pagkapyutan ang good ko, guy. Kay hina kayo akong tuhod ron ba? Matumpa niya ko kung dili ko makakupot ni mo. Excuse us. Mo agi mi. Agi lang, miss. Kadakuan ang agianan, buta ka. Clover, Unsa? maestra na. Ay, di ay. Miss, dili matingali maayo ang imong gibuhian nga istorya sa usa ka maayo ug gwapang maestra nga sama ni Denise. Ay, teacher pod ka, sir? Oo. Maestra usad ko din eh. Hala, Taysa. Familiar lagi ka na ako, sir. Ha? Base na estudyante ti ka din sa una. Ay, dugay naman ko miundang good, sir. Pero, wa ko mahinumdum nga na under ko nimo. Pero, familiar ko kay kanako, sir. Hala, promise, sir. Kita na dyan ko nimo pa. Taysa, diin magyag to, ha? Handa, uy. Nakita na tingali ko nimo din sa eskwelahan. Karon pa man sa kumibalik og ani din ng eskwelahan na, sir. Human sa pila ka tuig nga miundang ko. Clover, tara. Mamauli na ta. Ay, taysa. Piulo kay kadiyot lang. Ay! Hala, nahinomdom na ko! Daan pa yun lagi ko makita ko ni mo. Diin man. Ayaw ina nga sa merkado, ha? Abi pa lang, baratuhon o kitsura. Nakabaligya sa merkado. Ay, si sir ba? Dili sa merkado tika nakit-an, sir. Ay! Diin man. Sa mall? Sa party? Sa club. Unsa? Agay! Piulo! Uy! Ay, nakuguyuna ba? Paghilom lagi ba? Ay, Piulo! Denise? Ayaw ka bala ka, sir? Wa di ka i-judge. Mao magani. Dili ko gusto nga hukman ko nimo. Kay mahimong tinuod ang iyang gisulti. Mahimo sab nga dili. Kay kuli kayo ko nga musod og mga club. Tingali may bidalang nako nga amigo og nakig-inom sud sa usa ka club og ipaniguro ko nimo nga wa mi daotang tuyo didto. Gawas na lang sa pag-inom. Okay ra na, sir. Nakasabot ko. Sige, sir, ha? Muna na ko ni mo. Magkalagot ang bayhana. Magpahumot pa unta ko sa akong pangaan gantong dinis. Pa good boy unta ko aron makascore. Nagpakita pag itong babayhana didi. Magkalagot. Unsa na lang kay huna-huna aron ni Dinis bahin ako. Sambu ka bayhana, oy. Asa ka to siya nga club? Oo. Lami na ba sa babayhana, da? Oh, abli na niyong pultahan. Soda? Kadyo naman yun, oy. Alin na, sud na ta. Mingaw kay milaag rin ang ako manghod. Kita ng duha ang ni Adin Hiron. Dali na ba? Diyos mio, ni mo pagpuyo maklover ba? Uy, ko kay mauli na ko sa amo. Ay, buhaton pa ko. Ako sa trabaho. Sige na pa. Quickie lang ta. Diya? Nayabag ka na gid, Clover. Ikaw ha? Kamay na lang dyan ko ang may ubos sa dyan ko ni mo. Mamugos na mga ng uban diha nga makama ko. Unya ikaw, sige hala ko ni magbalibad. Ang saman, batik na ka ikog nang? Di man. Anong dili man ka na ako? Kay amiga ti ka og may respeto ko nimo. Ay, kun mauna, dili na ta amiga. Og ayaw si kong respetari. Pahimosli ko. Sige na pa. Alin na, sud na diri. Ate. Sud na diri. Ay, sa muka. Naalagi ka. Huwag mang kulag. Tuog man ko. Ay, itaon nga. Kita ba ilingagang niya? Hilak man ka, uy. May pagwag ka matog. Pati ka maghilag, mata ni mo.
balik kay may buhaton pa mi si Piolo din sa sala. Zaman! Ay, nalagot pa ko tanagod. Basta kay may buhaton pa mi. Clover, Hindi man ko makatog. Sagad na akong ipon. Di ka katog. Laag na lang ko. Laag. Ana ay 5 oh. Palit dito candy. Ang bibig! Ang bibig! Ala ka, palit dito candy. Dugay yung balik ha. Oo! Wakati! Oh, pagdugay. sakit ang hipon si Umangod. Unya, papalito ni mo kindi. Tambal man na. Kakita ka? Mihilom unya mingisi siya. Alinaw ma. Time pasa. Hala, si nanay man ang naglakaw pa ingon din, he. Diya ka na. Ay ba? Uwa lagi. Pipila. Hoy, hoy. Wow, bisan wa gyud. Kaon og tarong ha. Unya, kumusta mang klase ni mo ganina? Okay naman, ay. May nakatunan ka? Oh, na, anay. Sige ko no be. Sultihe ko no ko kung unsa be. Unsa may imo nakatunan sa eskwelahan karon? Nga, dinis na iyang pangan. Ug mas musamot siyang kagwapan ay kung imo siyang tutukan. Oh, Unsa? dinis. Unsay ngan ha? Gwapa gid kay siya, nay. Hamis kay nay. Nya, ang porma nay, pindot kay sampot. Bubsi pag yun. Ay, nay. Da. Hapit ko papalit sa imong hangin, nay. Nay, bawal lang kutsara edokol ha, may giwan yung idayon. Ayaw, ha? Unang adlaw paganis klase mo na ni nasod sa mong utok ha? Pagtarong kisi mong pagkatao Piolo. Hinomdumi nga mas magguwang ka sa ubang mga estudyante nga imong classmates karon. Ops, para, nay. Di ba sa akong classmate akong ingon nga gwapa og siksi? Ay kinsa man di ay? Among maestra. Ay nanayabag na. Nay. Nay, ganahan ko, Ma'am Denise, nay. First time nga, nakagusto kong babae, nay. Uy, Dodong. You know that, di ba? Dodong, paminaw taon Dodong, dili intaw na mahimo, ha? Dili taw mahimo makagusto kasi mong maestra. Bawal na. Aw, undang lang kong eskwela. Unsa? Aron nga libre ra ko makagusto niya, nay. Undang na lang kong balik. Recorded by X Thunder Gaming. PS, love you. Pagtarong kasi mong pagkatao, Piolo. Hinomdumi nga mas magguwang ka sa ubang mga estudyante nga imong classmates karon. Ops, para, nay. Di ba sa akong classmate akong ingon nga gwapa og siksi? Ay kinsa man di ay? Among maestra. Ay nanayabag na. Nay. Nay, ganahan ko, Ma'am Denise, nay. First time nga, nakagusto kong babae, nay. Uy, Dodong. You know that, di ba? Dodong, paminaw taon Dodong, dili intaw na mahimo, ha? Dili taw mahimo makagusto kasi mong maestra. Bawal na. Aw, undang lang kong eskwela. Unsa? Aron nga libre ra ko makagusto niya, nay. Undang na lang kong balik. Nay, ha? Muundang ka, ha? O sige, suwayig undang, ha? Suwayig undang. Suwaye. Kasakit ana, nay. Ah. Ayaw pangusi, nay. Wa ka pa gani trabahong klaro, nya nagibog-ibog ka na? O nya na pag-ibog-ibog kung may trabaho ka ng kanahana ka? Di ka mauwaw sa imong naibgan nga maestra man day na. Pagtarong og eskwela, aron mahiangay ka ng bayhana. Di man ko makatulog, oy. Samok ka mataha, oy. Ang akong mata ba ko'y samok o ang akong utok? Di man gimawasok mo na ang naong ni Ma'am, oy. Kuwapagid kay siya. Cute kay si Kapil. Nindot ang porma sa iyang ilong. O kamay kay siya naong. Makumot ra sa kumpad. Ugo niya, ang lawas, sakang ninduta. Lingin bagid kay siyang sampot kung magtalikod kay magsuwat sa blackboard. Niya, hamis bagay kay BTS. Pero, yagbayan siya kanina itong usa ka maestro. Klaro kay nga nakagusto niya.
Mailhan kay sa pinahiuman ini niya. Samtang nga nag-uban sila kanina. Ay, piskat ba yan eh? Oh, gusto si nanay. Dili pa ko mahimo makagusto og babae samtang wa pa ko'y tarong nga trabaho. Pero unsa man ako pagkakita og tarong nga trabaho? Nga estudyante pa man ko. Yapag na. Alkansi ko niya kauban yang maestro da. Sus, makalakot. May pagmatog. Ato na ko, lo. Ay, ito na. Ano na, lo? Muadto na ko sa eskwelahan. Amo magagang ka na. Latod na ka. Baka na, lo, eh. Iyatot ba di ko nimo nga dako naman ko? Lo, mauwa ko sa akong mga classmates, lo, nga makitaan ko nga dako na kay kong tao, ihatod ba ko nimo? Di sa may nag-ingon niya. Magatod ko na mo. Ikaw? Ingon ko? Oh, good. Ingo makatan na. Oo, tana. Gani, ihatod na ko nimo. Di gani. Unsam di ay? Kanya. Muy eskwela na ka. Unsa, lo? Ha? Pagtarong, oy. Tatarong anak. Ang anong sige magkagluna ko, nakita na bang idara? Unsa? Kadit lang. Naana. Dres, Oh, potensya no? Ngano ni amang ka? ato ako na si Lolo. Ikayam ama to kay samo kayo. Nga naman. Unsa ba nahitabo ni lolo nimo? Balik kabata. Unsa? Oh, tana. Sige na. Higda lang una din ha. Nga naman. Aron makapahuway ka. Nga nung upaway man ko. Kay gikinahanglan sa imong lawas. Sayo ka kayong may bangon ganina. Mao nga pahuway o nagbalik. Sige na, Kap. Sige. Kung mao'y imong gusto purisima. Oh, No, si Dennis na, lo. Dili si Lola Purisima. Pagawa sa kanandawan na din sa itong kwarto, purisima. Kawatan kanandawan na o dagway. Tinggal, iyang kawaton. Iyang kanang kawaton gikan ako. Kabantay ka na. Kaya pagawa sana siya. Di ko gusto nga iya kang kawaton. Kap. Nigang Lolo, libre ng gakos. Apil ko be. Aray. Anong gisik ko mo kunin mo? Kinahibaong kong pahimos ng imo. Kung si Lolo mo gakos, okay ra. Unya ko nako, pahimos. Mas lami man ko mo gakos. Kini Lolo. Pero mas nagkinahanglan si lolo nimo sa akong gakos. Ang mga tao nga sama niya, ngayon ani ang kahimtang, nagkinahanglan og mas taas nga pasensya og pagsabot. Pagmahal gikan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Mao nga unta, imo nang ihatag sa imong apuhan potensyano? Kapuya god. Ay ko ingna nga, mugakos po niya. Nganon dili. Apuhan gani mo siya. Pwede ko oy. Luod na. Kabahog tiguwang na nang ululura ko. Unya, bagason ko nimo. Potensyano. Ikaw lang. Ako makaantos ka. Pero iniguman ni mo gakos ni Lolo. Kaligog balik ka. Pero dili mo palit ang iyang baho ni mo. Potensyano. Pagawasan na ka na siya gikan din Pagawasan na ni siya. Potensyano, sige na. Gawas na. Gawas god. May ganahan sa ko din he. Ato na ko. Wa na siya. Ibiya na. Sige na, higda nagtarong. Kanindot ni mo parol. Matog ka. Matog ka, ha? Sige, matog ka. Ali. Tapad na ko pa rin si Ma. Ay, duging panahon na nga. Waka mutupad pagigda na ko. Kabantay ka na. Uy, gimingaw na kay kunimo pa rin si Ma. Kap. Daw
Ni Papa P. Hi! Hi, Papa P. Hay. Hawa na, be. Oh. Mukag naon, mayuta ka, eh. Gaon sa day ka na ako, oy. Si Papa P malang nga, akong gitagad-god. Ay, patagad lagi na siya, oy. Hilong! Bagong karon. Ay, maumod ko. Ay, daot. Unsa? Hala, Papa P, tanawan ang mata, marang nilugso ang mata. Ah, suko ko na mata ni mo noon. Palaban ka, ha? Wa ko gikadlukan, do. Ay, daot lang agi. Dugay lagi si Ma'am Ron, no? Kabantay mo. Bria! Doon na siguro, eh. Nalangayan. Ala, dirit maumot. Kaya sa magkalabi, Si Dennis God. Ay! Kaya nangutanan ni mo ba? Ikaw ba, ha? Ikaw ba? Bisag parehas mong tingog sa lolo ba? Pero layo na kayo mundo, ha? Ay, Ha? mangwili. Tarong, ha? Potensyano. Tagab. Tingali Ano nga na? pa rin, tingali pa rin. Rente, kabati na bugnaong. Kagwapo sa lolo. Mamawa naman tingog sa mong lala. Mamaw mong tingog, pero lahi bugnaong. Biyuta ka. Gara, eh, gara. Potensyano, buhay na. Wala kas kulata, rap. Ala, Ikuti ko. ala. Ha? Buhay siya. Ma'am, siya ay, ma'am, Ma'am! Gitara ron ako ilang kwilyong, eh. Salamat, ma'am. Nakahibat ng ko, ma'am. Salbakuta rin dako, Sabar ma'am. yun. Ikaw, no? Kabalitahan, no? Patay ka ni Ma'am Onya. Sumbong tayo ka ni Ma'am. Magsulti taon niya, Potensyano. Ma'am? Okay, ma'am. Sumbong taon niya kang Ma'am. Tama, sumong bagon mo, agam. Soy, kitiwasan ikaw mas klase buwang agam. Daat. I'm sorry nga na-late ko karon. May importante lang kong gibuhat. And with that, we will discuss about... Hello, everyone! Yes? Sorry, ma'am. I am late. May I come in? Are you from this class? Yes, ma'am. You're new? Yes, ma'am. New ko. And you're late. Gamay. Pero nagsunod raman ta, ma'am. Mas una lang ka na akong pila ka segundo. Hi, classmates! Please take your seat. Excuse me? Pwede din hilang po? Ako main chair. Ay, ako na nakaroon. Ha? Gusto ka, peka pa o gamay, be. Sa? Magkanahan Wala, ka ma'am. ka. Oh! Di mo good. Ako may ako na rin, eh. Isumbong ta kang ma'am, ha? Dili ka gentleman. Sumuka na may bag-o pagay ka ni ani din, eh. Mangilog na kagbangko. Miss Newcomer, you can take the seat over there. Ay, here lang ko, ma'am. Tapat minipiolo. Muka na yung mga kuwan, eh. Pilo. Robert, may bakante dito. Bakante man sa ni Dini. Kay mo barog naman na siya. Dili pagwapo. Katig ko, rubutan ni niya, eh. Di ka, Sige na po. ikaw ba may be? Anak ba? Sagot tayo. Thank you. Ay, tapat na kita, Pilo. Robert, di atas sa klase ha, pagtarong. Pagtarong niya. Tarong bitaw po. Sagi ka may bebe. Naan sa kanya? Suya ka? Please introduce yourself. Okay. My name is Clover Agayay. Ay, kabati ka pilyedo, ay. Ay, at least guwapa. Dili parehas di mo bayot nga puti kay gnaw. Enough. Ay. You may take your seat now. Thank you, ma'am. Kamubo sa iyang sayala. Og abli pa ang pipila niya kabuto ni sa blouse. May kupot siya sa bukto ni Piolo. Silence! Silence, please. Let's continue with our discussion. Guwapa sa di ang maestra da. Mauman siya kagahapon. Pero, mas sexy paghihapon ko kay niya. Ang Piolo. Hoy, Piolo. Uy, ano koy? Nagsigilig kag tutok ni ma'am. Hoy! Oh, hoy! Ayan.
Ay, ayaw ina nakagusto ka sa atong maestra. Unsa? Klaro kaayo. Nagsigig tutok ni ma'am. Nakagusto ka niya? Ha? Ha? Clover, Yes, Miss Agay-ay? Any question? Yes, ma'am. Unsa ka na? May wa ka ba masabti sa akong gidiscuss? Naa, ma'am. Then tell me. What is it? I have a question lang, ma'am. Go on, Miss Agay-ay. What if... Clover, Ma'am, bawal ba kung makagusto ang student sa teacher? Clover. It is prohibited. Ngano nakapangutana ka man ni Ana? Kay... Ay! Di na bawal. Kung ang estudyante lang ang nakagusto. Pero wala nakagusto ang teacher. Di ba, ma'am? Yes. Pero dili bawal kung makagusto sa hilo, ma'am. Dili ba? Ha? Kay kung lakip ang pagkagusto sa hilom bawal, dagang estudyante ang mangundang. Og apil ako niya, ana.